everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Ha? Tanawa kining bag, tanawa. Kwarta ang son ni Shane, tanawa. Oh. Tanawa, nakakita ka? Tanawa. Uy, sa minang naa sa ibabaw sa kwarta. Oh. Dili. Mga pictures man na ni... Sorry. Nga naman si Franco, niupan siya sa laing babae. Nagkaila ko anong babayana, mama. Kinsa ka na babayana, Shane? Ako ng barkada, si Darlene. Animal! May laing uyab di ay si Tito Franco. Dili. Batanong babae kining kauban niya sa CR kini sa parlor. Mao di ay nga ganahan na si Darlene nga magbalik-balik sa atong parlor, ma. Ma? Manasa ka? Ma? Anong iya magkong giilan? Wa masaday ayo ng amahanan. Dili niya ang ibuhaton ako, Sin. Gikawatan ko si Alejandro tungod niya. Unya mo kiniya buhaton ako. Magabit siya og batanon. Barkada pag yun nimo. Naang og kwarta ka na si Darlene. Hayop siya! Ma! Maasaman ka! Ma! Anhilong anak ko luyos ha. Ining kurtina sa sala. Ma! Asa ka? Diha ka lang! Gusto ka? Dili ta mamiha ining bayasin! Dili! Asa man tos Ma'am Julia? Kalit mo lang nausab ang mood. Kanina sa pagsuot niya sa kwarto ni Shane, agresibo kayo siya nga manglayas na sila. Pero, karon, manimuri naman to siya og grupot nga naglakaw. Uha sa kaugalingon. Og dili na sab siya gusto nga mobiha dinhi sa bahay. Hello, baby? May nayon to sa itong bakasyon. At ito sa layo. Yes. Sige. Muana lang ko niya sa inyo. Huwag magay tao niya. Maghuwat lang ko sa kwarta. Niyan to karong taon-taon. Sige, bye. Sorry ka na lang, Julia. Pero mas lamig yung idog ang batanon kaysa tiguang nga sama nimo. Sir Alejandro, Lando, salamat na lang nga way gibuhat nga dautan nimo si Ma'am Juliet. Lando. Kinahanglan hatagan na og katapusan ang tanan. Sir, Hain naman si Julia. milakaw mo to, sir. Bit-bit ang bag nga itom. Kinahanglan nga mag-unay ang mga dautan. Unsay buti mo ipasabot, sir? Mangutan ako, Lando. Unsay mahitabo kung ang usa ka dautan masuko sa iyang isig kadautan. Lagnit, magpatay na, sir. Sir? Mangandam kitang tanan. Mamakasyon ta. Ha? Gusto ko nga mo palayo una ining baya, Lando. Adto ko maghuna-huna sa layo sa sunod kong buhaton. Gusto ko nga adto sa layong dapit maghandom sa mga mahal ko sa kinabuhi. Ni Siles. Sir, di na ta mangita ni Helena. Human sa atong bakasyon. Mamali kita din, aron ibubo
ang tanang panahon sa pagpangita ni Helena ug sa among anak nga lalaki ni Celes. Dili ni nako madawat ang gibuhat ni Franco nako. Gihatag nako ang tanan niya. Pagsalig, kwarta, tanan. Unya iya na kong gamiton, ilaron, animal siya. Animal. Wa ko magtuo nga makabalik pa ko din sa kwarto ni Mama Salas. Oh, Ayaw, Carlo. Ako ni Helena. oh. Lando? Nakita ta ka nga midagan pa ingon dinhi. Wa ba'y laing nakakita nga ni ako din, he? Wa. Tungod kay may lain tang kauban din sa bahay kaysa mga katabang. Kinsa man? Ang imong mama na rin. Ni agida is Mama na rin? Gitawagan siya ni Sir Alejandro para di siya mabasol bahin sa pagkamising nimo. Mao ba? Mahal ka gid kaayo sa imong mama na rin, Helena. Wag gani ni hunong sa pagpangita nimo. Helena, ingon og sa hindi ko makatuo nga buhi ka. Helena, buhi ka gid ay. Lando? Apik na ko bawa na kasahingpit na ako, Helena. Ginugwayan pas kinuong akong kinabuhi, Lando. May mission pa ko ining kalibutan. Ang pagatiman sa imong amahan, mao ka na nagpabilin mong bisyon ng kalibutan na. Pagkadaganas na hita po. Kumusta si Sir Alejandro? Okay na siya. Nagibuhag ni gid siya ni Ma'am Julia. Ug nabati na ko nga di gyud niya anak si Shane. Unsa? Oh, love. May kani anak ka. Osman, nakadagan ako kwarta? Oh, ni Ana. Wa ba nakasunod mo din eh? Gipaniguro ko nga wa. Ay mga kwarta. Nia ining itom nga ba? Ay, salamat. Magasibat kita ni. Gikapoy ko. Gusto kong mo inom una. Sa ka, marami kag naluya. Dili na nako magamit ang akong mga cards. Debit cards ug credit cards. Gi-cancel na ang tanan. Ha? Ang kwarta yun sa ubang bangko. Wa na ni sud. Gusto kong hubuan ni Alejandro sa tanan. Usa. Pero kung ano man, ganong iyon man ka drastic ang ikibuhat. Hangos ka magul. Kalma lang ha, Julia. Puro kang danglus pa rin maayo. Kasuko, kalma lang. Nasukukit ko karon, Franco. Kalma lang lagi. Ay, sabi ito siya. Kalma lang ha. Ambil lang ang kwarta. Kay mas safety na kung arian ako. Basig bawion unya na ni Alejandro. Sige. Unya, ako na ning i-deposit ha. Dayon, manawag ko nimo. Kay mag-abot na sa pension house. Ato ni biyan. Tingaling makalhuna si Alejandro nga ipapriso kita. Ay, ako sa kulipik. Ako Sige. Bye. I love you. Yeah, ang mo deposito sa kwarta sa iyang account. Aron dili ko maka-withdraw. Ngano wa man ko makahuna-hunain. Doon na siya. Franco,
Dili lang unta tinuod ning niya sa mga pictures nga gihatag ni Alejandro na dili lang unta. Ano ka lamang tako, ha? Oh, At nandalag kag pagkaon din, eh. sige. Ikaw nang bahalang mo desisyon kung kinsa ka magpakita o una. Bantayin lang si Sir Alejandro. Kay samtang naapa ka ng iyang asawa, nag-ungaw paghihapon siya sa kakuya ko. Naara ang bahay sa kabit ni Franco nga batanon. Taguan ko lang una kining sakinan din eh. May tindahan sa atbang. Anak ko diya magpaabot. Masalas, nagkagubot ng kinabuhi sa sod mong higala nga traidor. Kamay na lang ang kuwang mahatagan na pustisyang imong kasakitan, ma. Wakit masayop ang gipapaniid ni Alejandro kang Franco. Magduawan gyud si Franco anang bayan. Misud na siya sa gate. O may batanong babae nga migakos ug nagpakugos ni Franco. Ayop! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.